Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Oh, Galili. Nagingok-tok makadinig ay. Madayo na inyong opinion karong Domingo. Olo, Naluoy man ko niya mo kay Lili. og ngano na loy magkanako lo. Mura man og dakong sayop nga kanas Jigger ang gipili mong mahimong bana. Unsa? Og ngano nakasulti ka man ana lo. Agik-agik man ang tawana. Unsa? Oo. Siga mga imong mata. Huwag ka kay Boana. Kuan. Lo, nagbago naman na siya. Di naman gani siya mabarkada kayo dito sa syudad. Sigurado ka. Olo, Pila naman mo katuig na uyab si Jigger. motulo na. Unya, sure sa to katuig. Huwag ka may bawo nga agik-agik nga iya. Oh, misulti siya nako ana sa una. Nga nakasuway siya ng drugs. Pero, may biya na siya. Aw, maningaot nga lang ka. Nga tinuod ang iyang gisulti nga may biya siya sa anong drugas. Hala, uy. Kalumoy din higdaanan ni Arnel. Ay, lahi ka higdaanan sa dato ta. Pero, di man gid mawasak mo na ang gisulti. Makatulgan na dahil ni si Lily ining kwartuha. Ay, kadaghan na gid sa nahitabo sa kinabuhi ni Lily. Daghan na siya gibuhat ka mga imposible. Sa una, sa mga bata pa mi, siya gyud ang labing mahinhin. Arti kaayo. Pero karon, unsa pa man kayang ipangbuhat siyang kaugalingon, no? Oh, may nanuktok. Magpatugtog ko. Lili? Ang inahan man ni Arnel? Ma, musod ka? Sod lang. Unya na lang. Kuring na to pamana siya. Kung mumata na si Lili, kuan ba, daghan magkukugi pangutada niya. O niya lang pakigsulti si Lili ma kung lagsik na siya. O kung tunga-tunga na sa pag-inom niya sa iyang tambal. Sige. Kaluoy sa piningina ni Arnel, uy. Lily, ngano gipalao ba ni maayo ang inahan ni Arnel? Mayo ganyi kaya wa pag-umanyak si Jigger, Lili. May mabdusog ka o salo. Hmm. Pero nakuha ni. Ano gun kay nakuha ni? Swerte nga lang gyud kayo kung mamabdos ka day. Kaya ang kaliwat nga mo, silang ginutong kay anak. Mao ba? Pila may edad pagkakuha sa inyong anak ni Jigger. Tulog ka buwan na ni. Nganong nakuha man? Nag-away mi si Jigger. May kinabtan pa ako sa mama nga wa makasodin. Bisag nakasod pa siya. Dili gyapon may magkasulti. Kaya napatugtog man ko. Artistahon ka na gid. Oh, anong nagbugot mo ng naong ni mo? Ikaw ba? Kinala mangita ka paagi nga. Nga mahibaw sa tinuring imong inahan. Balik na sa kana ha.
Sa ako nang giingon nimo. Silot ni sa imong kaluwa ang akong gibuhat nimo. Sus, sige po balik ka, anak. Wa ba ka makadungog sa panultihon? Nga ang kang Cesar, iya kang Cesar. Buti pa sabot, anak. Nga, ang dili imo, o dili ko na imo, sa mangka, mawa ginanimo. Mahimo ba ikaw giparehas aning imong mga nabasahan? Kay lahi ko. Kung moingon ko, nga ikaw ang akong ipuli sa dapit ni Lily, ikaw gyud ang ipuli. Wa na'y makapausab pa ni anak. Nakasabot ka? Ha? Kibaw ka, sir, no? Dako yung krimen na imong gibuhat na ako ay. Imo ko kong gipuguskot. Naibaw ko. Pero mao lang ni ang paagi nga makabawas ko sa gibuhat sa imong kaluha. Pero bisa pag-unsa pa ka, sir, no? Grabe. Wa jud kay mahimo, anak. Kay magpakasal maginsalain si Hilom. Lily. Ikaw si Lily. Ibutang kina si mong nauna. Sus. Oh, halo. Uy, Katugo balik. Sir Arnel? Sir? Oh, Bilyo. Hindi na pagkaon nga magipakuha, sir. Ako na gida. Ako yung ipadani madang bidding din eh. Okay, salamat. Ambi ka ng tray sa pagkaon, Bi. Ako na yung mapakaon ni Lily. Oh, sir. Kadit lang. Si Yvonne, nga pa ba? Milak ka man to, sir. Mura magisapot. makalagot. Makalagot ka, Arnel. Ganon dili man gyud ka makakita nako, ha? Ganon ka nang Lily nga way klarong address man ang imong gusto. Ganon dili man gyud ka makakita nako, Arnel. Ngano man. Gibuhat na nako ang tanang sakripisyo nimo. Pero nganong ka namang Lily ang imong nagustuhan. Nganon dili man ako. Huwag nga nung gisapot mo ka siya. Ambot lang, Sir Arnel. Pero nakita gid ako. Ginamba niya putahan. Unya sa pagduol ako, doon na siya gingan nagbugo. Ano sa? Kinsam kayang kontra? Umiingan mo to siya nga mga bugo ko ng tuwa sa opisina. Mo ba? Kinsam kayang kontra sa opisina? Sir, ato na ko sa magpundo, ha? Oh, sige, sige. Sige, Sige, sir. Bilyo. Sige, Salamat, sir. ha. Oh, Kinsam kang kaaway ni Yvonne sa opisina? Oh. Niyan na yung pagkaon, no? Kaon na. Ay, Uy, ay pagpanghupaw diha. Kaya makagaba na. ako na linya, sir, oy. Ayun na sonda, pangitagi mo. Ano sa? Pangitagi mo ba, original? Sus, kapuya naman. Sige na, kaon na. Ano man? Pahungit ka? Ha? Pahungit yun. Si pagtuunin mo na ako, pungkol? Hinaya lagi ng tingog ni mo. Mm. Di mo batik kas gawas. Sige na, kaon na. Unsa man tong gisulti ang lolo? Adik-adik si Jigger? Dili. Ay, ka. Dera koy! Gagikan. Dera good? Sa palibot? Napahangin ko. Laay sa kay magsigig apong og taong hubog. Gawa eh. Inaik kayo na kong inom na. Labad ako. Jigger. Unsa man gyud plano nimo nato? Sa? Plano? O, nga na kong taong miabot makaana. Seryoso si pagkutana eh. Unsa man ka? Nag-adik-adik ka sa una? Ha? Siya adik-adik pa. Ay, kasulti makaana. Kasi may nagtahoon mo nga adik-adik ko sa una. Iya ko naputlan sa dila. Nakabantay manggut ko nimo. Ikaw no? Nindot kay ka mga plano, pero wa gyud natuman. Sabi na tuban. Kini pag-ani na to din eh. Di din sa ari na tuban. Ibagiing naman ka. Anito pagkasal din eh. O lagi. Mo ni imong saad. Imong saad na kus una. Sawa pa mo abot sa kung kinabuhi si Arnel. Pero Na. Eh, pero dia.
Yung magaling sa sunod buwan, magpakasal ta. Ha? Kung mao gina imong gusto nga magpakasal ta, aw, magpakasal ta sunod buwan. Gihurot man gyud nimo kaon ang pagkaon nga na-stray. Himan man sa daig ka. Huy, ikaw ba? Ako rin ang hungit imong gibantayan no. Di ka man gud mga naganas pagkaon gud. Mga buso ka. O karon, nakabantay na ka sa among kalainan ni Lily. Ay nako, mucho din paka-booking nato ani. Bisan magduda pa sila. Ayaw gid pag-angkon nga di ka si Lily. Nasugdan na nato ni ang drama sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato ni tiwason. O asa man gid tasang ko ani? Depende sa akong inahan. Unsa? Oh, anak. Arnel, unsa man, nakapahuway na si Lily? O ma, nakapahuway na siya. Mao man sana ang gitugon sa doktor ma. Kompleto nga pahuway ang gikinahanglan ni Lily. Tuod. Naghunahuna ko, anak. Unsa may mong ginawa na ma? Nga ipadayon ang inyong kasal ni Lily. Unsa? Mas maayo gyud ang makasal gyud mo. Una mo magtipon-tipon, anak. Naibaw ko ma. Kasluno na bitaw mi. Hay may maayo kon. Mapakasal una mo sa huwi si Lily. Unsa? Magpakasal mi sa huwis? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!